Pre, patagama rago ng tigulang. Dugay kay kabulket. Okay na to. Magkabuang lagi turol. Murag wagol man ang ligin. Patay! Tama! Oy! Pamata na mo! Kung magulan ng kwata, di mo kasalo! Asa man ang mamotor dire? Hoy, Dang! Pasaki ako! Kabuang na po ng chismosa oh. Hoy naman ka! May muntag di ate Alma. Ay galasgo ni Duol oh. Pasaki ako dong, be! Asa man itaron te? Mamalingki ko! Parang babali mar bomboradyos purok ba? Asa mo gingon? Wala man te, ayos kay mong kilay ba? Asa ka matoron? Aw di hara sa unahan te. Be, pasaki ako, be! Ay nabuang na asa ni mo mga anak te. Wala ko yung anak! Dalagang guwang ko! Oh deserve. Pagtalo na! Ay pamunal te. Nakaloko ka sa kuwa ba? Ay wa mo ko nakaloko te, ay nagpamunal. Pagdali ba? Malangay na ko ba? Ay nabuang naman tingali ka te, ako pasalaan ni ron. Pagdali ba? High blood ako ha? Dali sakay na. Oh paghinan ng te kay mong barikos. Bugat jud ning minupos na ba? Pagdali ba? Oh hulat lang, mawantay lagi taron. Ulit ya. Hari dah sa kalibo. Hari pa. Tay pa oh, sa kalibo. Patay ang sismusa. Magpataka na po ng istorya ba? Maghatod-hatod na po nag-istorya diri. Ismusa kay na bayhana na. Ulong sa. Tay sa anong nihunong man ta? Nagsugal na po mo na! Wala man ati Alma. Ating-ating pa dyan ka! Baan ni oh. Mura magdita silingan te, magingana ka sa mua. Wako'y labot doon! Siguro ka dako! Grabe ka bastos ang baba ni oh. Te, grabe po ka sa mo ati oy. Wako'y labot ni Morode! Grabe po nimo Alma oy, mura man kang nakog dili X. Hilom na binig no! Cheater! Tay nahinaya ko ng baba ni mo tay kay basi madamay ko ni style nimo. Pag hilom nila! Sigkunta karon! Ay wala man tay, gibadlong romantik ka. Te Alma, relax lang ra kay imong high blood ba. Mahibad ko ninyo! Noon sa naman kati mo na may kasukos kalibutan. Kamong lima! Ituganta mo! Asa man minimo itog ante. Asa pa man diay sa pulan! Mga boss, pasensyain na kay ni ha. Ingunaan ni gyud mga tiguang na sabtununon. Hilom diya! Sige boss, abanti na mo. Bus, murag plat imong motor bus. Awa lagi. Unsay problema? Lahat ang motor. Usahan man na! Kung saon tay, hilom na rin mong baba. Manangan ako ba? Te, naog sa tay mapabulkit ta. Hoy! Tabakay ko ba manaog ko? Te, ikaw pailain og batasan, nya karon mangayo kag tabang sa mua. Paningkamot diya, te! Hinahinin lang tay kay mong barikos. Hindi mong bayong tay marintan. Boss, kamulo ka mong bulkit ane? Kaya ra boss. Boss, siguruan na ha nga maayos na kay mula ko bibi ako ron. Ako'y bahala boss. Sige boss, salig ko nimo. Dugay pa na! Wala nagsigisagit oh. Paghulat eh, taon-taon pa. Magulat ko ha! Grabe ka gil batasan eh. Magaba-gabaan ra man na. Pre, patagama rago ng tigulang. Unsa naman po ninyo gihunghong dia? Okay na boss. Dugaya pa na kapakatrabaho ay! Oh, manate. Aping boss. Sakay na X. Sakay na ti. Dugay kay kabulket! Pinahinay lang. Ay, salamat na human yun. Tara na! Mga boss, salamat kaya. Amping boss. Okay na to. Magkabuang lagi turol. Murag wagol man ang ligin. Patay! Tama! Tumba jud. Tumba jud. Agay! Da, tagam nimo. Pantala mo ron! Awa, tungod na kamalita nimo.